Ate sa asa masih agaron ha nga. Pila na ka buwan nga o kami nagkita ba? Mag-vlog ta ganun ba? Musta? Buing ba? Ang sungon. Doon ay lahabi kay mingaw po kanja ba kay pila na ka buwan kami nagkita ba? Putik kamay oy. Mingaw jud ko. Asa ka? A few moments later. Sa may padung ha? Upaw lagi. Klaro ba hanapoy kinsa man ha? Uy. Go. Makaw na. Asa ka ba dong ka? Are gaw, induha lagi mag-vlog ta gaw. Ikaw na gaw. Ikaw na, bod. Indong gani buko sa Enzuha kay mag-vlog ta. Tama o parat ani kamusta makagaw? Ang ka na. Ten, Nauna. Ikaw gini gaw mura mag ang gamay lagi gaw. gamay usa naman. Tay, ko nang binuang man mo ay. Musa man karon tay mo budong sa konja ba kay mag-vlog ka ba? Sakto lang. Vlog litaron. Batay makatawag si monong gaw. Upaw lagi gaw. Ay kanya na gaw. Tay binuang man mabinuang mo kun mo gaw. Antod karon wa ka kay mo sid. Ngano na preso ko? Unsa man? Nagpatay kog bugal-bugalon. Tay gaw ay pangalaga agaw ta pero Na ba? nabaguhan kay mong nagboy gaw. Magaw. Saman. Atong dungon sila pan. Aw, dungon to kay pila na kabong ba? Pila na usa na kabong mo tay vlog ta. Doon na sila ta. Ani. Kung lima ka na piso mo ka upaw pa. Bye. Mamajo ganyan kita kanita sa makay. Mag-vlog taron. Asam taron. Balik lagi Sa taron. Go. Ting, masay suka na piso ko gaw wala. Flip maka. Ya dukit na mag-vlog ganit aron. Kaya din daran tagaw kalimot-kalimot na ta. Mga ganyan pag upaw ka. Lagi. Tadong tala dukit kay mag-vlog ta. Umay, sus. Katawa na lang ko sa imong pamay. Ikaw sa mga priso lagi ka. Yeah. Ikaw. Yeg ka. Tawaan lagi ka na kung mapriso ka. Tana mag-vlog ta sus. Ya, tana. Kinsa man na? Dukta. Hinam lagi upaw. Lagi galakaw lagi na. Dirasan. Dukin na. Mo dukim na na. Mo na kaban to vlog no. Tuki na ka. Oo. Saan naman na? Mo na tong kanon tong kaban to Kanang vlog. kapit lagi. Kanang puti gani. Te, Ito na rin ingon kag na-flip. hanap kagaw. Ingon kag na-flip. Oh, ngari patbo. Bawo gamay ah. Gapuwa pa na gamay. Ito ka na eh. System mo sa nang katawan na taga. Mo lagi. Kinsa man na? Isa mo ko na dai. Garilyo. Saman. Gamay ka na nagpaw pa natin. Ako ka na nagpaw pa na. Iso na tawanan. Yawa. Ako kaya to duwod ka na. Ay sus ka. Ano mo Ikaw kay bala na ako basig. Huy, tiniliso. Astig na kay gawas bubi oy tanga ka ba? Ta. Tama all ba? Mao ta, litso. Duwod to sila na. Kalibak ko. Kibot. Kalibak ko yawa. Ha? Pagkay mo. Ha? Kau libang kau. Pagkay. Naputot kumot. Kau. Ni ilo ni. Ni ilo. Eh bakong ilo na yun. Ikaw gamuha. Git. Ni liban ko ilo. Di ba kasi katawan kita. Pangatag mo sigarilyo. Oo. Katawan kita nila. Dagkot. Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Eh ano? Susulatan ko lahat ng mga blanco. Oh, muna ko ipahita ba mag-vlog ta? Mo din ito. Matay bilangan. Basta mo. Basta. Uy, ano no? Ay. Makon-uto na. Buan mo ka dukag Ito wa gyapon ka muna ko joy. Matay maon. Gyapon ka. Say maon nga niya. Wapo ba mo ni? Ko joy. Uy, sama mag-vlog ba? Mag-vlog karon ba kay mo yung mag-vlog ka na mo. sukam ulo siguro ni. Mag-vlog ka ba? Mga mata, namumula, asan ng trees, nadala mo ba? Bawal ang tus at peke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba sa kapun. Uy, Na. Unsa nga guys? Ala. Mag-vlog kita kay tapok ta matik Ala, gusto na yawa. yawa. Sugan na kadto na bakit isugan nagporma wala. Wala kailan to. Dulo ba berbuda ko nagabuang mo ba? Mga vlogger ta, mga vlogger ta kita upat vlogger ta. Flip na. Mag-isda ka no? Oh, nanulong isa ron. Dai ba. Unsa mo Kapal, kapal malok Gadaw ta malok isda ka. na. Ikaw lang ibang palit ng tugtagay bata kay karon kita balik. Mag-vlog ka. Ako lagi kisig mo sa. Nang murag bangos. Mataw. Titi na wala sa dako. Vlog
Bugasura. Sa una di. Bugasura. Sa una di. Unsa man biawan isugan karon. Gelas apa bisa flip? Flip di mana? Flip ba? Flip ko na. Ay, flip up. Ay, ayo go. Why lima na ay basta kamu. Ay di isa ba? Mag-vlog mga takaron o sa mga umat ng vlog. Vlog. Umuro. Sige kay umat ng vlog bro. Wag na lakaw kapag mano Negosyante ka sa karon ba? Kay gamay lagi korta lagi. Sige, pagtagay pa kay umat mag-vlog lagi. 100 ha pasensya kay gamay juga to. Ayoy. 100 demo. Yan, booming bike. 100 demo, ada 100 po dia. Pasalamat ka dyan pagtagay ha. Imo. 100 po pagtagan jud ang ko may pang sigarilyo nyo. Oy, ikaw kanang mag-vlog tagba ba kanang sa do. kay di nagagirgi. Mut oy. Bagi ba? Mut ka. Tahanan eh. Di pa nila ba kanang sektor gaw di mo. Di ba kanang masabot pa daan buan oy kanang saman umat ng vlog hapon naman. Umat ng vlog. May sa vlog video. Buntag sa zo. Kayo na. Buntag sa zo alas 5 sa kadlawon ta mag-vlog. Iso na lang bisig maglain mo na buguyon na. Basta umaha vlog tagma zo. Ano kami ko? Selamat ka Johnny. Ano sa di Ako di isud. Subscribe. Ay black ka rin. Sige. Salamat ka dira. Phone ugma. Lagi ugma balag dito. Kortahan ka sa bidiba mo. Tos kortahan ba wala ka sa nina. Jok bitaw. Asa man? Ano na korta. Korta ba? Ako lagi palit kay bahala. Ito mga buang ako kay ilo kwarta ko sus ila jong wait kwarta mga tahanan jud no. Okay. Si sakto so ito GR uno gugma man uri sila kwarta tong buang ato. Sige man to pabayot tahanan to. Daot to utin na to buang ato ano to. Balang ma. Ano? Eh. Kwarta. Wala jong pagay na kamo to. Let's go. Bag daw kortan. Bakay. Mo lagi kahawid ang kwarta mo dagan dito. Bitaw lagi biskato pati mo korta. Ko korta. Kabuang. Vlog sa butan ya. Ko korta. Uri pakta Ako ko. siguro ikaw boy kwarta. Tahan ko ko. Kaya ko tam kang pinisok ikan ka korta ka. Busing ko dito eh. Kabuang matag upaw ka. Ay Ta tagay ta dito ta. Next. Ta tagay ta. Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Susulat